Kakabit natin to. Tira na. Tira na. Kami. Nabali mo, ay nakuan mo ko na siya. Nabali agin po? Ay dili na kuan ba. Hala may pagidala din ako ang kuan niya. Sobra siguro na ba kay 140 links minay na oh. Parang kadina. Pagidala na ko tong cutter nako. Anong branch yun ay? Saranday? 140 ba na? Lai na Dili na mo. Sige, testingan na naron ini tawad sa kadina. Pagikuha din ako to no? Ilan libo? Okay. Wala. Dire, bakit ko? Dire, Chinese ako. Nangasam. Asa mo ta ka naabtan? Asa gutalag ta nag-abot to? Wala ka. Dito na sa katunay-tunay sa doon na nabaso. Ako bitaw. Ano na ko to yung telescopic? Malit po ko sa nani. Pinayang swing o ka ng muno. Oh. Singa mo muno yung butang. Sex RM di ba yung taon? Ito kung 110. Then ipa, paano na ko to? Ipa... Pila daw yang kuanday? Bulris. Bulres. Pila daw? 190? 190 daw. Yan, kumikinang. Bundok na kayo. Kilay sobra? Kilay sobra? 16. Pareha tong ganina no? Hindi 16. Kaya yung ibang magputol ba nang sintro-sintro yun. Panigurado kay. Kaya anak, silbi eh. Panigurado. Guwapo kayo buwan eh. Yang lock. Nindot na kadina ang motor ni Madam. Because